diha nato karon diri sa may Minteryo sa Carita, no? Cebu City. Diin ni mga orasa naglimpyo ni nagpahigayon og cleaning cleaning operation ang kini nga mga kaigsunan niya kani sila mga naka-violate no sa quarantine protocol Cebu City. Apil sa ka nadadakpan? Apil sa ka sana kuan nga naman curfew. Asa man kagikan di ay? Okay. So mo ni sila no ang mga nadakpan sa curfew, ang uban way mask, pero kasagaran nila mga naka-violate sa curfew ordinance Cebu City. So ang sanction mag-community service panglimpyo diri sulod sa mga samaang mga kaigsunan. Okay. Good morning. Apil mo sa gipalimpyo nga naman. Ay mo kawaw kay nakuha na bitaw mo nag-face mask di man mo makita. May ilan ka nag-face mask mo Menday. Ha? Ano makawawan mo? Sige, tubagan ninyo. Nga may panis siya. Aw ma'am. Tubagan nyo, gano'n nadakpan mo. Sige. Arong dili pa marisan ba? Sige. Ikaw naka-pink. Darling! So mo ni sila mga kaigsunan no, ang mga kuan. Kasagaran ani curfew, ma'am? Curfew, sir, na face mask, naligarilyo sa dakong kasalan. Okay. Ang mga pagpatakya, tagpangihi. Kani sila. Kalanan. Yung magkakadakaw, maway mga dalang mga balidong ID. So sagol-sagol. Sagol ni sila, sir. Ikaw, ma'am. Na curfew, ikaw na curfew po ka. Asa man dai kagikan? Unya. Unsa may imong gihimo nganong naabtan man kag nabuntagan man ka? Suroy-suroy lang? Okay. Balik ka, darling. Oh. Ala, babalik-balikon jud mo. Sana pa sila? Kani sila. Apil ni sila, ma'am? Oh, okay, sir. Kani. Gano na apil man ka, ma'am? Na curfew ka. Ay, uwaw nga dili man makita imong nuwong. Dito curfew kay nag-adto ko sa good sleeper gahapon 3 p.m. Unya, Sige apil po. Masabay. unsay violation nimo? Wala ko balon sa violation ako na. Dili sa curfew kay hapon man ka. Hapon mo sa bawal sa lugar. Base no. Oo. Basig. Sleeper na itong buntod ikaw. Basig bawal ang mga gwapa dito. Dakpan kasi mo hang pagkagwapa. Sige. Kisa may ngani mo? Kung alay si Andres. Andre? Andres sa adlaw niya gabi eh. Andrea? Sige. Apelyido? Ha? Darius? Dagyo? Sige. Thank you. So, muni. Kani po no, mapil ni sila. Pila ka booking? Man, dapita. Dire ko no ta fair. Sige, dire ta dapita. Asa dapita man? So sa mga nagtanaw karon mo ni ang sitwasyon sa Carita Catholic Cemetery, mga kaigsunan. Diin ni mga orasa gipahigayon ang clean up drive ang nanglimpyo ngadto mga quarantine violators mostly sa curfew, no wearing of face mask, doon ay nagpatakag pangihi, doon asay naghugas